pagsuhor diya ba eh? Kato lang ipapil. Sir, Good morning, sir. Down. Namoy mission karon ha. Ang isa sa inyo mabilin dere manglimpyo, diyan ang isa magukod sa kriminal. Rickman, ikaw manglimpyo dere. Kaya nimo? Sir, ako rin limpyo, sir. Ikaw magukod sa kriminal. Yes sir, ako sir. Ako, Magbantay ka, narabo to siya pusel. Kawatan to siya manok. Yes sir. Butag mo na. O mga manok, puro to hiniktan niyang dala. Pila may gigawat, sir? Ang sulti sa kuha, mga 5 daw to. Isulod man daw niyang sako. Kuyog na lang ma, sir. Unsay kuyog? Para sa body ba? Dili pwede, manglimpyo ra ka diha, manglimpyo. Limpyo naman po sir. Sige, sir, kuyog minto, sir. Dili lagi pwede, kailangan na ay manglimpyo na isa. Musupag yung kuha ba? Basili lang ta, basili ta. Bansili daw, sir. Basili, sir. Sige, masugod ka, bansili mo? Ako'y gupon. Kaya mo mo? Oo. Sure? Lagi, kaya ka na ko, sir. Sige, ikaw na lang panglimpyo dito. Yes sir, yes sir. Limpyo na da. Sige, ikaw na magukod ha. Ay, sir. Ay, kumpiyansa, RPG ra ba talaga to? Sir, PG. Itong basuka ba? Kabuang. Kung sa may sakin ako, Land Cruiser. Sila, ang cruiser magbabao ra ka. Di babao. Huli ko eh. Hoy, ikaw din yun. Ni, bansili na Hoy, ikaw din mo. Guys, mao din akong motor guys, so mo ning motor akong ginabiyahe-biyahe. Haso lagi kay kung iani ka init to, yung magbiyahe hashtag yung inita, mapagod ka. Ug mag-ulan pun, mabasa po kag mag-ulan kay wa may atop. Mao na ako guys, ma-upgrade ko. Kanang kung magbiyahe mag-init kayo, di na mainitan. Ug ulan, di na basa. Na mo ko number pa na ngay mo ko ato. Hello? Or sir, may kinitawag ka sir. Natay daghang available sa kinan dre sir, naitag 1.2 million nga pick up dre sir. Goods pa kaayo, walay isyo. Yan na po tag 2 million dre sir. Mao gyud pag-abot ani sir. Puno ni accessory sir. Bago ang ligid, tanan-tanan nakakarbo na ni. Unsa man sir? Ay, kanang mo taod mo sidecar. Unsa sir? Sidecar. Buang. Paano? Sir, na naig ko. Buwan na sunod. Wala ka sa kwarta. Pasko na naman. Taysa. Naunsa man na siya, mura man na siyang na-straw. Na dili din nakahatag og kwarta. Unsa man paghatag na di man nakalihok, nagtulo man kayong laway ana. Manglakaw ta. Buta ko na iyang bulsa basi na kwarta. Koy, kamo lang. Wala na manok 3 kilo do. Wala na manok gid oh. Kana na lang atong kuaon dili bitaw na siya kagukod. Sige, kantahan na to daan. Sige. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Sige, dagpa ng manok. Ayaw ng manok. Eh, lihok man lagi. Dagan mo dali hatag ang manok idagan. Ay, unsa man imo da? May hapon kinsa man ka? Kuya, bigay ko siya ng anak ba? Ay, ikaw dito haman siya ron. Tuwa pa siya dito, nasa gipalit ba? Gipauna ko niya dito, basa man kayo ko God. Ay, basaan mo di ay sanina diri oh. Kawani oh. Salamat ka. Dayon. Dali sulod. Sulod diri dong, sulod. Hoy, nagkaon naman dai ka diha. Kinsa man ang sanina imong gisuot? Agi atag naman mo. Ma, di ba kato man ang trapo man? Ay, wala namang kailangan sanina. Unsa man si mama trapo man ang gihatag oy? Katul kina ba? Okay na. Ang plato pa jud kato man ang lawganan sa iro. Kana imong plato gigamit pa lawganan man ko na sa iro. Wala man ko nahugasan ang plato. Unsa man si mama oy? Dong, humana kakaon dong. Mana? Kuhaon akong plato ha kay si Brownie na pod. Tubig dong, dai tubig ah. Unsa man si mama oy? Kamo man na sa CR ma. Mads, kanang anak na ko si Rickmar, Mads, bisan badlungon ka na, palangga biya ka na ako na. Pag sure, Mads, oy. Basta na mo dapo ang lamok sa iya, hapat yan yun ako dayon. Palangga ka na ako ng bata, oy. Rickmar, ayog lihok ka? Ayog lihok. Ikaw hagipaan mo na akong anak, ha? Nalabanan na po ni mong hunat, Mads. Ay, okay rat, oy. At least napatay yun ako ang lamok. Napatay lagi, pero na-black eye po ni mong anak. Maulian na nasunod si Mana, eh. Basta kit-kitan yung aktor ha. Kay mga zombie man mo kailangan bati jud kay inyong naong. O sapa na ninyo. O kwa. Aslo man kana kay yaki man na mabati jud inyong naong ana. Pasa-pasa sa pasa-pasa. Pasas ka uban nimo. Bebe. O di apa. Sige hatag nas ka uban nimo para mabati jud inyong naong. Para mura jud mo zombie ba. O di apa. Oy, kuha na be. Sige na, magsugod na ta. Andam na mo diha mga zombie. Tulo ra to. Oh, lagi tulo. Ako Ay ayaw na pangayo. Ano makakailangan na to bati na makikagnaw. Mukhaan pa katong yakin na sobra na jud ka bati. Ay nagkaano sugod ta. Basta ang buhaton niyo, kit-kiton niyo ang aktor. Sige dire ang gadala. Sige na direk. Kanya sige na. Lights, camera, action. Uy, ano man isa diha? Unsa man ka? Mo ni bata si direk ko gikit-kit. Hay Rickmar, bangon dia. Hoy Rickmar, kuyog ta na. Mama. Natay ipabuto kay Pasko biya. Aman ron. Ay nasig pangutana di atala na. Magpabuto ta dito. Tatala na. Dali.
Rikmar, maoran ni pinduto ni mo Jun, mabuto na dayon. Gwapo magpabuto karong Pasko kay para mawala ang mga dimalas. Wala ang dimalan. O mo nang daghang kay magpabuto ba sa Pasko para mawala ang dimalas. Sige ha, magpalayo sa ko gamay ha. Tama ka man. Magpalayo ko gamay para di ko mabuthan. Hoy mga bata, pamahawa mo diya. Rikmar, sige na Rikmar, pislita na. Mo na mabuto man. Ano si pangutana na, pislita na na. Pagdali ba, pislita na na Rikmar. Ano kaya mapabuthon oy? Pagdali ba? Ano ni diri diyan? Ana, nakitaan pag yun. Pagdali Rikmar, pislita na lang na. Hoy, idol ako! Idol ba?